Bago na suliran nga dili mo mapas. Nagkinang kagkatabang aron pagsulbad niini. Nagkinanglan kagkahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagkatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jane, 48 anyos. Minyo, apan buwag na may sa kumbana. 5 ang akong anak. Kaluha sa kumbana, ug may tulusab ko ka mga anak sa akong kaipon karon. Tagalibon na Bukidnon mi, ug punto legal kining akong suliran. Dili bahin sa personal akong kinabuhi, apan bahin kini sa yuta sa among inahan. Nakolateral manggod ning iyang yuta sa utang sa akong pag-umangkon. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma! Oy, ang gwapa kong anak. Jen. Kana, mao na importante, ma. Nga matagduaw na ko ni mo dinhi, makaila pa ka nako. Oy, nga nugong di ko kaila ni mo. Basig simba ko ba? Maparihas ka ng ubang mga tiguwang na nga, di na makailabisan sa ilang mga anak. Ay, ayaw lang sa intahon. Kay kamo baya ang hinungdan, kung nganong nalugwayan pa ang akong kinabuhi. Ha? Kay pirmi man kong mahinumdum, tagsa-tagsa ninyo nga daghan pa ang nagmahal na ako. Maong kinahanglan, di gyud ko malimot sa pagginhawa. Mamagid o, bisag siyang pangidaro no, mga medya pagid gihapon, uy. Pila na ka di edad ni mo ron, ma? Mag-80 na. Very good. Kay nagtuo kang nalimot nako. Di gyud ko malimot. Ilabi na ninyong tanan akong mga anak. Og mga apo. Unya, kumusta nam tuod mo dinhi? Uban nilang Christy nga akong pag-umangkon. Kay sila may ipon nimo. Okay raman. Pinangga og atimansad ko nila. Kay unsaon naminyo ka man og usab. Og nihawa din hisbay. Pero kampante ra baya ko, maha. Kay naaraman sila si Christy uban nimo dinhi. Pero magduawan bikit ko siki nimo dinhi, ha? Magdasay mong tambal para sa maintenance ug ang paborito nimong wheat bread ug gatas. Ingon man prutas ug uban pa. Mao, salamat kaayo, Jen. Og tungod ni ana, samot nga di gyud ko makalimot og maningkamot ko sa paginhawa. Siya gid o. Tuod maoy. May gisulti na ko sa Renzo ba nga kumanghod. Bahin sa imong yuta. Giunsa nila ni Christy? Ay, gikolateral ra. Kay? Nangutang ang imong pag-umangkon og kwarta sa iyang kaila kuno nga nakabana og Amerikano. Kay para ipuhunan kuno nila og negosyo. Og nagplano sila nga magtukod og ilang bahay. Mao ba? Unya? Wa ka mabalaka ana. Basin bag, dili sila makabayad si Christy nya mabira ng imong yuta. Makapayad, oy. Gawas nga magnegosyo si Kriste. May trabaho pud baya ang iyang bana nga si Michael. Hinuon. Pero hinaot pa unta ma nga dili maembargo ng yuta nimo. Ah,
dili lagi ay. Og naa pa man sad nako ang akong titulo. Ayaw mo kabalaka. Kay wa man sad ko'y gipirmahan sa ilang gikasabutan. Oh, maayo hinuon ma. Kakuyaw gud ana Jen. Ha? Kay nga naman ma? Kuyaw. Kay simba ko og dili kabayad ka ng pag-umangkon nimo anang naminyog Amerikano. Na, mabira pa ng yutang mama nimo. Wa masab ko no hinuon ko haa kang mama ang iyang titulo. Ug wa sab siya gipirmahan. Pero kung naa sa kasabutan nila ang pag-umangkon nimo og sa asawa ng Amerikano nga ang gikuan, gikulateral nila mao ang yuta ni mama nimo, posible nang mabira oy. Ha? Mao ba? Recorded by X Thunder Gaming. Kini nga kung pag-umangkon, unang apo ni mama nga pinangga kayo niya. Ug naan na lang niya papuy sa amo, bisan og naminyo na. Ug miokay na lang sab ming managsuon kay aron sab may kauban si mama sa bay. Kay nangaminyo naman mi, ug layo sa amo ang among naminyoan. Pero, magsigi kog duaw ni mama, alang siyang mga panginahanglan. Unya, Ay, dili gyud maayo nang mag-una-una kag sulti og daotan. Kay pwedeng sakyan nagdemonyo og mahitabo hinuon. unsay buti mo ipasabot ma ha? Nagduda man gud ka sa una nga basin dili makabayad sila sa Kriste sa ilang utang sa asawa sa Amerikano. Kay nga naman di ay ma? Ay, wa makabayad sila si Kriste sa ilang utang. O gihuwaman adtong sinaligan sa asawa sa Amerikano ang akong titulo sa yuta. Unya imong gihatag? Kay huwaman raman nila. Halama, nganong imo man itong gihatag, uy? Oh, nganong dili man? Ug moingon ko nga wa nako ang titulo. Mamakak ko nga naaman ako. O ako na lang gihatag. Pero ayag kabala ka. Kay wa ko'y gipirmahan bisag gamay. Og ilaraman ko no tong iuli nako. Na, bisa na unta mauy, walang unta nimo ihatag. Ay, bi, makigsulti ko nilang Michael o Christy, bi. Pila man day utang ninyo anang asawa sa Amerikano, Christy? Michael? Kuanti, kanang Michael, uy, kay sulti bi. Kuanti Jane, mo 200,000 na. Ha? Ginoo ko kadako in taon ana, uy. Ang yuta taon ni mama, uy. Ayaw ka balakat eh. Makabayad lagi ni ana. Kay mga chicken naman ming gipaabot nga maklear. Hoy, paning kamuti yun na ninyong mabayran ninyo, ha? Kaya ang yuta in taon sa inyong apuhan, day, luoy kay mama, day. O lagi ti, amo na pa ng kamutan nga mabayaran. Ibaligya na lang ka nato ng yuta, ama. Ha? Oy, nganong imo man in taon nang ipabaligya ang akong yuta, Jen? Mientras ni apa ka ba? Kay isa mo kunya ng yuta, ama. Total, wa masabna na to poy eh. Gipasaupan pa na ni mos mga way klarong muhatag sa abot sa yuta ay. Ay, lisod, ibaligya ng yuta, oy. Kaya ang nagpuyo diha, di mamahawa. Unsa? Ang yuta ni mama may nagpuyo nga mga saop nga mga hawd kaayo.
Dili mamahawa kung among papahawaon. Bisan amo pang giingnan, nga hatagan na mo slag 100 square meters nga ilang kabayan. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, nangutang ang akong pag-umangkon og kwarta sa asawa sa Amerikano o gikolateral nila ang yuta ni mama. Mabira ba gyud nila ang yuta ni mama kung dili makabayad ang akong pag-umangkon bisan way perma si mama sa ilang kasuwatan? Ikaduhang pangutana, nakuha ra ba nila ang titulo ni mama kay ingon nga huwaman lang kuno? Apan, wa nila iuli bisan gipabarangay na namo. Makuha na ka nilang yuta ni mama? Ikatulong pangutana, plano na lang unta namong ibaligya ang yuta ni mama kay tiguang naman gud siya. Wa ta mahibaw kung simba ko unsay mahitabo niya. Unya, ingon anak kagubot ang iyang yuta. Mabaligya ba namo bisag wa namo ang original nga titulo? Ikaw pa to katapusan, may nagpuyo sab aning yuta ni mama. Bali, saop nga dili gyud magtarong og hatag sa among bahin sa abot sa yuta. Di man sila mamahawa, bisan pa og among giingnan nga hatagan namo sila 100 square meters nga ilang kapuy-an. Unsa may among buhaton ani? Nga mangayo pa man gyud sila glabaw pa ana. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jane. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Akong tingog today, ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Ang mga medical na itong mga pangutana o mga problema, Dr. Rene Obra gihapon ang mutubag ana guys. Busa, ayaw na yun mo paglangay. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw karong adlaw? Naghinaot ko nga sa matag adlaw maminaw mo, makakuha mo pagtulunan, inspirasyon nga mo padayon sa ato ang panikasikas aning atong kinabuhi. Padayon lang yun ta guys. Dili ta pwede mawagtangan og hope ug pag-asa ha. Bawal yun ang magmaoy ug maguol, no? Dili pwede. Padayon lang yun ta. Need yun ni nato nga paningkamutan nga ang ato ang panikasikas puno lang yun gihapon og hope. Bahala nagkalisod pa ta dinha. Bahala nagdaghan kay tang mga giagian nga mga problema. Okay ra na. Ay mo kaguol. Di maguol guys, naa pagyud ni pag-asa tanan. Dili pwede nga mawagtangan ta og hope, no? Kay hope is all we have. And daghan bang yun kaayo tag kaning mga giagian sa kinabuhi. So, padayon lang yun good. Dili lang good ta good maguol, no? Ana mang yun na siya. Dili ta, di man ni pwede nga wagyoy, nga problem free atong life. Uy, dili pwede. Naagyud tay mga agian nga mga problema, no? So, ato alang importante na dili ta mo undang, no? Dili ta mo wagtangan og pag-asa, okay? So, by the way, no, sipa, bibo na gyud kaayo ang ato ang syudad sa Sugbo tungod sa ato ang pagsaulog sa kapistahan sa ato ang balaang bata. And honestly speaking, maka-proud gyud always nga taga Cebu ta, nga Cebuano ta, nga no, buyag lang gyud, no, ang ato ang mga pagsaulog sa kapistahan has always been very peaceful and very orderly despite the fact nga daghan kaayo gyud ang mga mudagsa og muanhi diri pero buyag daghan gyud gihapon ang deboto nga musunod sa patakaran. I know nga nagka-issue pod ang kaning mga sanina, of course maghinaot sa unta ko nga malamdagan puning sa basilika nga unta di lang pod unta kaayo istrikto, no? Ang pagpasulod sa basilika mo agree man ko nga naagid poy uban nga murag modisco, no? Murag mo adtog icon or gikag icon sa man gikan nig icon niya mo ni diretso na nig adto didto kanang basilika kay naa
man sad yun. And I agree, no? Nga, there should also be respect for sa ato ang pagampo o paghatag og respeto o pagdayig sa ato ang balaang bata o kang kinsa ta deboto. Pero ato sa gyud untang i-balanse ba o i-consider nga ang kahimtang pod sa atong mga kaigsuonan nga ni dayo pa sa lagyong dapit in town para lang pod mga mo pay homage sa balaang bata. Hindi lang pod unta ipalabig stricto kay ngano man laging uban makalusot man. Unya ang mga uyamo tong ultimo day man na ato lang balansihon. While we respect certain policies, I also hope we take into consideration, no, the plight and the situations of our brothers and sisters who are devotees of the Holy Child Jesus, Senyor Santo Niño. Pero bisan ni nana paman, di ba pit Senyor gihapon kay kani timaan, no, or nagpakita nato nga bisan sa kalisod sa mga dilubyo sa kalamidad, no, ang ato ang pagtuo, pagampo, grabe kalig-on. Why makatayog? Pagganindot gyud guys. Viva pit Senyor natong tanan ug ang ato ang letter sender si Jane. Si Jane, 48 years old. No? Minyo, wa na ni siya sa iyang bana, bulag ni sila, ubay-ubay anak, no? Dili di ay minyo buwag ang iyang bana, 5 ang iyang anak, kaluha sa iyang bana ug may 3 sab siya ka anak sa iyang kaipon karon. Okay. Mo nang 5 iyang anak. Sa iyang bana katong sa iya drama ganina, naa siya kaluha, pero na siya 3 sa iyang kaipon karon mo nang 5. Okay. Naani siya mga pangutana guys sa ato ang sinati sa drama sa drama kaganina kabahin man ni sa yuta sa iyahang mama, no? So una, pangutana, nangutang ang iyahang pag-umangkon og kwarta sa asawa sa Amerikano o collateral nila ang yuta sa mama niya. Mabira bagyod ni ang yuta ni mama kung dili makabayad ang akong pag-umangkon bisan walay pirma si mama sa ilang kasulatan na dinhang laay. Atong sugdon, unsay nahitabo diri giprinda. Legal term na to ani mortgage. Real estate mortgage. Unsa man ang real estate mortgage? Ang real estate mortgage usa na siya ka transaksyon nga legal diin naay utang, naay nangutang unya pagpangutang niya, no, ang nahitabo is nagkinahanglan og garantiya or collateral. Unsa maning garantiya ug unsa maning pasabot ani? Ang kanang garantiya usa na siya ka property. Pwede sa personal property pero chattel mortgage ang tawag nato ana, or yuta, which is kaning ato ang sitwasyon karon, real estate mortgage wherein gigarantiya, no, sa usa ka tawo nga maoy tag-iya sa yuta, not necessarily maoy nangutang, iyan ang gigarantiya nga kung di mabayran ang utang, ang kaning yuta mo'y mahimong bayad sa utang. Now, there are 2 ways to do it. Usually, ang nangutang maupoy tag-iya sa yuta. Okay? Okay ra na siya. Or, pwede sad, kay naibutan nga tao, ang nangutang lain, pero ang nigarantiya, lain. Pero ang importante, ang kanang lain, kung lain gani ang nigarantiya, dapat siya ang tag-iya sa yuta. Kay silang duha, ang nangutang og ang ninggarantiya sa iyahang yuta mo pirma sa real estate mortgage. Kay mo man ay pamatuod nga ning uyon siya nga maski dili siya'y nangutang, iyang yuta mo'y ibayad. Unya pwede na siyang maningil na lang ngadto sa iyang gigarantiyahan, no? In this case mo ni nahitabo sa imuha, no, Jane, nga ang imuhang igagaw maoy nangutang pero si mama nimo mo'y nigarantiya sa yuta. Kung gisunod nila ang saktong proseso, dapat ni pirma imong igagaw og imong mama sa dokumentong loan agreement with real estate mortgage. Now, sa imuhang drama, sa imuhang suwat day kung naaba ni, no, pero anyway, basta imong ingon wa man ka pirma, so posible nga dili valid ang utang ray pwedeng gukdon, meaning naay plain nga utang pero dili magukod ang yuta. Okay, kay wa man ni pirma imong mama. Ikaduhang pangutana, nakuha ra ba nila ang titulo ni mama kay ingon nga huwaman lang? Apan wala nila iuli bisan gipabarangay pa nila, makuha pa ba nila paka nila ang yuta ni mama? Di na nila mabaligya kay di man sila tag-iyas yuta. They cannot enter. Pwede kamo reklamo didto sa Register of Deeds.
I think na proseso ana ha. I don't know if mo i-declare ba na nimo lang as lost title or naaman ay kaso nga pwede natong i-file for them to produce the title, no? Sa yuta sa titulo, iwang i-withhold. Kay kung dili gani na niya igawas, then pwede kang magpa-cancel to kato nga title ug isyuhan kag bag-o nga titulo. Ma na to'y bisa tong titulo hato. Okay? So, pwede na to ikiha. Kay wa man ka mo pirma. No? Basta wala ka mo pirma, wa ka mo pirma nga mo garantiya. Kay maski pag ni pirma siya, o garanti sa utang, kung wa didto gisuwat sa dokumento nga yuta ang iyang gigarantiya, dili gyapon nila magukod ang yuta, guys. Ha? Klaro gyud na. Dapat naagyud nakasuwat sa dokumento nga ang iyahang gigarantiya iyang yuta. Na may uban ka ng co-baker lang, pero or garantor lang, pero wa ko mag-ingon nga yuta akong gigarantiya. Gukda ko. Kung dili makabayad sa utang, yes, magukod si mama nimo. Pero kung dili yuta ang iyang gigarantiya, then dili nila pwede kwaon ang yuta basta-basta. Okay? Ikatulong pangutana, plano na lang unta namong ibaligya ang yuta ni mama kay tiguwang naman siya. Wala ta kabaw kung simba ko unsay mahitabo niya. Unya ingon ana kagubot ang iyang yuta. Mabaligya ba ni namo bisan wala namo ang original na title? Pwede man magkuha lang kag certified true copy sa title ngadto. Ang problema lang nga inigbalhin ana need gyud nato ang original nga titulo kay kansilahon man na siya sa Register of Deeds. So, basta wa lang gid ni sabit ning yuta, pwede gid na ninyo makuha ang title or i-cancel to pa-issue tag bag-o. Mabaligya ang yuta though. Okay? Ikaupat og katapusang pangutana, may nagpuyo na sab ning yuta ni mama bali sa op nga dili gyud magtarong og hatag sa among bahin og abot sa yuta. Dili man sila mamahawa bisan pa og giingnan nga hatagan namo sila og 100 square meters nga ilang kapuy-an unsa may among buhaton ani nila nga mangayo pa man og labaw pa ana. Okay. Ug dili man gani mo covered sa DAR sa CARP, then kinahanglan gyud nga mag-file gyud tag ejectment. Ipabarangay lang sa na kay need man tag certificate to file action. Unya ato dayon nga filean og ejectment. Nagpabili di ninyo kinahanglan ang bag-ong ang original title para ani certified true copy pamatuod nga kamo ang naay mas dakong katungod sa yuta. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan king salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.